Na-recover sa PNP Highway Patrol Group ang auto nga nabiktima sa renta ngay modus. Ang auto nasigpatan sa Purok Avocado, Barangay Balugod, Dumaguete City, human sa pipila ka adlaw gikan sa pagpangita ni ini. Nasayran nga giabangan ang sakyanan sa rent-a-car shop sa Barangay Kangmating, Sibulan niadtong September 3. Niadtong September 19, wala giuli ug wala na makontak sa nangabang. Dili na makontak ang niabang ni ini nga si Katipay. Tungod ni ini, midangup na sa kapulisan sa Dumaguete ang tag-iya sa auto. Diha ang PNP HPG naghigayon og surveillance hangtod nga nasigpatan ang auto sa Barangay Balugo sa Dumaguete City. Sa investigasyon, nahibaw-an nga giprinda ang auto nga giabangan niadto pang September 8. 5 ka adlaw human kini giabangan sa kantidad nga 20,000 pesos. Ang nagprinda misaad nga magbayad sa interes nga 6,000 pesos. Apan wa na mobalik ug wa usab ihatag ang mga papeles sa auto. Tungod niini nabalaka ang iprindahan maong voluntaryong gitugyan ang maong sakyanan ngadto sa PNP HPG. Di alam nung may-ari na isang lana pala yung kanya sasakyan kasi ang ginagawa naman nung Katipay is nag-extend lang siya.